Duha kapatayng lawas nga ana sa state of decomposition ang napalgan didto sa suba sa Kikipot, Kibawi, Bukidnon, Nobyembre 24 tuig 2025 sa pakighinabi kang Nairin Alia, responder logistics sa MDRRMO Municipality of Kibawi. Atol sa programang Bullseye, Nobyembre 25 gibutyag sa tigpamaba nga ang patayng lawas sa babae napalgan sa Pulang River, samtang ang lalaki nakuha sa rescue team sa sitio San Miguel na tulungan. Itawag isa mo o report sa amo ang kapitan diri sa barangay Sanjeron nga ato na punoy patay nga nakita sa Kikipot Bridge dito sa Tulay sa Pulangi River. Mao kanang usa ka babae, kanang mga lalaki sir dito naman na nakuha sa sitio San Miguel sir. Natulungan. Medyo layo gid siya sir. Kay ang Kikipot kanang sitio Kikipot Pulangi sir naran sa Pabaw. O kaning condenser kaning sitio San Miguel Narataupos. Ang patayng lawas sa babae giilang si Bonifacia Incabo, 70 anyos, nga taga Puro 4 Bangkod, Malaybalay City, Bukidnon, nga nawala ni adto pang Setyembre 17 sa buntag. Samtang ang lalaki wala pa nailhan. Gilubong na ang patayng lawas sa maong lalaki apan gikuhaan na kini og datos sa Soko. Lakip na ang DNA aron nga mailhan sa kabanay nga buot mo kuha niini. Subay sa ako ang kauban gabi sir nga tungod kay Tisoko naman to kagabi ang katong patayng lawas sa lalaki. Pinagi sa PNP o sa mga MDRRMO communication ng gid sir. Tapos DNA sa pamilya o katong maong patayng lawas. Adunay pamilya nga buot makisusi sa identity sa patayng lawas sa lalaki karong adlong Biyernes nang hinaot nga makita usab ang ilang kabanay. Nakig-coordinator na ang MDRRMO LGU Kibawi sa CDRRMO Valencia aron masuta kung galing ang patayng lawas sa lalaki biktima sa nitabong baha sa Valencia City niadtong nakalabay nga bulan. Mga katropa, aron mabatukan ang halap nga panglantaw sa atong mga mata pagtumar sa produkto nga ginama sa Yes to Health Vision X Plus Soft Gel Capsule. Alang sa nagkayusan Pilipino para sa Pilipinas, nanukad sa 101.7 XFM Bukidnon, katropang Joe Bihok, XFM News.